Kapoy kaayo ko roon. Please lang. Han, Unsa? Sige balibad imong asawa nimo. mao na bay. Kalmi na lang siya nga mo reklamo nga. Kapoy ko na siya. Wa ka nay lain bay. Bay, Maoy akong planohan nga magkuha na lang taog helper. kinala pa bali na nato. Siyempre, dili na ako maatuog atiman ang lihok ko nung dinis bayo, eh. Pero may pa akong busy. O ikaw, na naman ka kay nakuha. Han, mao ni ang atong bagong katabang, si Malin. Maayong odo, sir. Mayong utusan. Basta mao na today, ha? Nakay kwarto sa luyo. Unya, imong trabaho din, eh. Manglaba, magluto, manglimpyo, o mamlansya. Dili na kayo bugat imong trabaho kay wa pa man sad may anak si sir nimo. Okay, ma'am. Sige na. Ipahimutang na ng mga gamit nimo sa imong kwarto. Og pahuway lang una dito kay gikan para baka biyahe. Ugma na ka magsugod. Salamat, ma'am. Buntag naman eh. Oh, magandam ako. Kahit nalig malit ko. Sir, nakaluto na ko. Naandam ko na sa imong uniform. Anya si ma'am, ganina lang nakalakaw. Okay, salamat Malin. Welcome, sir. Ay, tuod day, sir. Gandama na sa tika og baon para paniod to nimo. Nagandam ka? Dili mo ko magbaon. Adto naman ko magpalitan sa trabahoan. Ay, mao ba, sir? Pero sige na lang. Ay na lang kabuha. Ako na lang ang dadon. Ano kung sab? Sige, sir. Humuta. Oh, first Humuta. time bay da nga nakakita ko rin mong nagbaon ka. Nangga di kas misis nimo ron? Pinangga man gyud ko. Pero dili siya mo yung nagandam ini bay. Oh, Among helper. mau ba? Nga di mo helper? O bay. Bago ko na mong nakuha gud. Pinangga di kas inyo helper. Gago. Han, mingaw na kikon mo. Billy, sayo pa ko ugma. Han, sige na gud. Sige na kagbaliban ako. Billy ba? Sabta lang sa good ko. Kapoy palagi ko ron. Sayo pasad ko ugma. Tesi. Kung ako pa'y ikaw bay, puslan man, ngabal ko babae eh. Unsa? Wa ba man mo anak? Nya, di pikit ka, makahilabot niya. Nya, lalaki ba yata? Di ba? Mangita ba yung kapagawsan sa tong kainit sa tong lawas? Kung makabinuang gani kapuhon ba di ka ma-blame eh. Ito na ba yung pagkuwang imong misis ni mo? Bay. Han, basin og madugay kog uli ron. Pag dinner na lang una, ayaw na lang kog huwata. Asam day ka? Mag-overtime ko ron. Mo ba? Sige. Paselo ako, Tisi. Magkasa magani ko nimo. Sir? Nagtugon dito si Ma'am Tessie na ako ganina nga pakano na lang kuno kaniya og una kay madugay. Sir, Malin, bisag di ko. Please. Bisag karon lang. sir, Karon lang tabi una. sir. Kwarta? Oh. Bayad sa akong nabuhat nimo. Sorry, Malin. Sorry kung ikaw ang akong napahimungtan. Sa akong kipati. Tuhoy ko. Dili ko yung nakasalbahay sama sa imong hunahuna karon.
Sir Billy. Kung mapahawa ka din magkasabot ako nimo. Pero please, ayaw kina ipalapi. Uwangyo ko nimo. Sir Billy. Unsa? Ito na inahitabo na mo sa inyong helper? Upay, nakalitan ko gud. Ay. Aw, noon, di ako gusto ko makablame ni mo. Unsa kon na may pagkuwang ni mong imong asawa. Upay. Ikaw pamaligi ka din Oh, sir. Dili ko pwede magbiya sa akong trabaho. Kaya aside sa nagkinahanglan ko kwarta, dili sad ko makabiya ni mo sa tinuod lang. Sipot mo ipasabot. Magkita mo gud ako, sir, nga nag-uul ka. Kung nagkinahanglan ka sa tensyon ni Ma'am Tessie, Malin, naluoy ko ni mo, sir. Malin nagpasalamat ko nga nakasabot ka na ko ng bahay na. Pero, na-realize na ko nga sa'yo ka ito. Sir Billy. Tingalig mo mabdus ka. Ayaw ka bala ka, sir. Gipangandaman ko ning daan. Nag-pills ko aron sa paglikay nga mumabdos ko. Malin, Grabe ba siya? Pila na mo kabuhan sa inyong helper nga patago nga nagbukat ang butanga. May gani kay, wa mo mabdos. nagkamping may bay. Nagpil siya aron dili mo mabdus. O maayo noon. Ay, grabe no. Oo niya imong asawa bay. Oh, maulagi hapon. Magpahilabot pero tagsara kaayo. Kanya, magsige pagikang niyo. Nya, wa magkakamain laban ng helper ninyo. Oh, unsa mo na? Ay, kung inang naa kay feeling sa inyong helper. Ambot bita bay. Ambot kung love ka ning akong gibati niya. Huh? Daghan man ko kung nakita niya nga wa gid ako makita sa akong asawa. Inatiman kay ko niya. Aw, natural kay helper bra ninyo. Ay, bay. Ay, ambot pa. Dili man ko maka-explain og tarong. Aw, ba sinaan na sa day na feel inyong helper nimo? Unsa bay? Mao ni tinuod, Sir Billy. Nagkadugay, wa na ko makasabot sa akong feelings diha nimo. Pero may nakamakamok sa kung una-una. Malin. Maong nakauna-una ko nga mapahawa na lang ko dinis ninyo. Unsa? Dako kayo sayop, sir. Dili pwede. Tungod kay minyo kang dako. Dili pwede nga mo ako ma-feel mo. Ang tinuod, Malin. Parehas na gibati. Sir Billy. O gusto ka. Mayo tingali nga undangon tanay. O kung sa imong tanaw, gusto ang desisyon nga mupahawa ka din sa amo. Respetuhon lang ko ang imong desisyon. Sir Billy. Wa pa man gyud ko makakita ikapuli ni Malin, uy. Nakauyo na ba ya gid unta kong Malin kay okay ra man gid siya mo trabaho? Walagihan. Aw, sa mali hinungdan nga mipahawa man siya. Mabdos ko na siya. Ano siya mabdos? Nadi siya uyab. Mabdos lagi. Nakakita man kog pregnancy test dito sa iyang kwarto sa dihang ako sige pangutana nganong mo pahawa siya.
Ginoo ko. Dili ko ganahin nga makasama ko pa nimo, sir. Mao nakadesisyon ko magpalayo nimo. Usa pa, kagustuhan man sad nako na hitabo nato. Malin, paminaw. Andam ko masuportan nimo tungod kay doon na ako'y obligasyon nimo. Pero manghinaot ko. Nga magpapili na gihapon ni natong duha kung unsa may naa nato. Sir Billy, Hangtod karon, padayon gihapon ang among relasyon ni Malin sa tago. Karon, 5 years old na ang among anak. O mag-agtuan ako sa ila sa probinsya kada weekend. Ako na lang ipasangil sa akong asawa nga job related. Naibaw ko nga sayop. Pero sa tinuod lang, anak ko'y gibati ni Malin hinungdan nga dili ko makabiya. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN.